Sa atong unang pagbasa, Jeremias, basahon ni Jeremias, chapter 31 to 34, timan-ini ninyo, kay giingon sa Ginoo dinhi, dili na ko mosunod ni adtong unang kasabutan, ako na tong wagtangon, ilisa na niya og bag-ong kasabutan. Ang unang kasabutan gidawat ni Moises didto sa bukid sa Sinai ug gisuwat sa kamot sa Ginoo diha sa duha ka bato. Nya mo na to ilang sigihag dala-dala. Nya kay na disekret man to kay ilam tong gisupak-supak ang Ginoo hangtod nangabihag sila, nangabungkag na to ilang templo ana ni saad ang Ginoo nga inigtukod nako pagbalik sa Jerusalem or sa Israel. Duna na ko'y bag-ong kasabutan, akong isuwat sa ilang hunahuna o kasing-kasing. So ang tanang tao karon gisuwat na sa Ginoo ang hunahuna o hunahuna o kasing-kasing ang iyang kasabutan. Nahibaw ba mo ana nga naaro sa inyong hunahuna o kasing-kasing gisuwat sa Ginoo ang iyang balaod? O mo kibaw? O na. Dili na kinahanglan nga tudluan pa sila. Kay gikan sa labing gamhanan o labing timawa naa ang kasabutan sa Ginoo. Muna di na kinahanglan mo eskwela pa ta aron kahibaw tas balaod sa Ginoo. Mao ni atong gitawag og moral spiritual life. Ang tao na anagid anang gitawag og inherent goodness. Nya diin man agasugod na sa pag-abot ni Kristo sa kalibutan. Pagsud gyud sa Ginoo sa kalibutan nga iyan ang gisulob ang kinaiya sa usa ka tawo, ang lawas sa usa ka tawo, matag tawo naa na gyoy basic knowledge and longing for God. Mangandoy na kita Ginoo ba? Mangandoy na taog presensya sa Ginoo. Muna matag tao mangandoy kita kalinaw, kalipay, kahusay, kalambuan sa kinabuhi, ato na ning mga longings. Pero diri sa atong ebanghelyo nakita nato nga bisan ang taog gisudlan na gid sa Ginoo sama ni Pedro. Si Pedro matud pa ni Kristo, kining imong kahibalo bahin ako, wa ni gihatag ni bisan kinsa, gidritso ni gihatag sa amahan. Pasabot gisuwat sa hunahuna og sa kasing-kasing. Mao dayto gitagaan ding ni Hesus si Pedro og authority. Siya mo'y unang tao nga si Maria gid mo'y una og si Jose, no? Pero sa iyang mga disipulo, si Pedro mo'y iyang gitudlo nga mahimong simbolik sa simbahan sa kalibutan nga ang imong idili dinhi sa yuta, idili sa didto sa langit. Isip siya usa ka magtotoo. Nakaron nikuan dayon, nisulti dayon si Hesus unsay dangatan niya. Unsa may iyang dangatan? Ingon siya, moadto ko sa Jerusalem, ila kong paantuson, ila kong patyon. Apan sa ikatulong adlaw, mabanhaw ra ko. Mao na niyang iyang gisulti. Unsa may nahitabo ni Pedro? Si Pedro na nawili kaayo ni Hesus, iyang giguroy si Hesus palayo sa mga tao, ingon dayon siya, Ginoo, dili unta na mahitabo nimo. Sa may gisulti ni Hesus, niliso si Hesus ni Pedro og niingon, pahawa Satanas, ang imong hunahuna sa tao, dili sa Dios. Babag ka sa akong dalan. So kining atong hunahuna isip tao ug ang atong pagbati isip tao, wa kuhaas Ginoo. Iyang gibutang ang iyang balaod sa atong hunahuna o sa atong kasing-kasing, pero naasad ang atong tawhanon nga hunahuna o pagbati. Ang sa may atong tawhanon nga hunahuna og pagbati, dili ta gustong pag-antos, dili ta gusto nga mamatay. No.
Lingian ay mong tupad. Yung nahay may imo, antos o kalipay. Pangutan na. Wala na. Napay na nag-uniform di yung sa kanang ilang imo nga, maong na ilang naong. So, ang mga choir man din nato, ang kuan man din ang St. Vincent, no? Youth choir. Inyo rong kuan? Birthday? Lagi, birthday, si choir ba? Anniversary? Nya. Ang sama ng iyong huna-huna, tauhanon o Diyos nun? Ito ba gano'n? Mura sa tinuod. Pag-ingon ni Kristo, pahawa Satanas. Pag-ingon ni Kristo, sa ato pa, gipasabot ni Kristo, sulod sa diay nato, niasad ang yawa. Nya kinsa man ang yawa nga niya sulod nato, ang atong tawhanon nga huna-huna og pagbati. Kanabitang moingon ka, sabta ko ninyo, unsaon? Mao ingon ani mangyud ko. Kanabita atong mga rason nga moingon ta, di mahimo tao ragod ta. Ana, mao nay Satanas. Unsaman? Ika na be. Usbagling imong tupad. Inaon sa man ka, Diyos nun o Satanas? Tanawa karon. Tanawa ha? Ang pangandoy ni Putin o ni Zelensky, kalinaw. Kalinaw. Muna ilang pangandoy. Pero ang ilang gigamit, huna-huna nga tawhanon o pagbati nga tawhanon. Unsa may kalinaw para ni President Putin sa Russia nga ang Ukraine mo alayo niya, di magsupak-supak. Unsa man say kalinaw nga gihuna-huna ni Zelensky o ang iyang gibati nga tagaan sa sila og independence, sovereignty sa Russia, dili sila sakupon. Nakaron huna-huna man na nga tawhanon. Unsa may resulta? Naggubat. Gahapon kabati na sa kog report nga ang Taiwan dool na ra ba kay na sa ato og ang mainland China mura nag conflict na sad sila. Sugod na gani og encroach ang military exercises sa China ngadto padong sa Taiwan. Nya unsa may gipangandoy sa Taiwan? Kalinaw. Kanang Taiwan akong gitanaw-tanaw sa mapa nato sa kalibutan, tiponon ang Samar o Leyte nga islands, mumaora kadako niya ang China perting dako. Pero isog kay sila mura magkanabang mupaak yun ba? Mura sa og Ukraine o kaning Russia, mupaak yun. Niya unsay ilang gipangandoy, kalinaw. Pero ang gigamit huna-huna nga tawhanon, mao na sa yawa man na. Niya ang yawa kuha man na, mulipat ba na nato. Nga unsa maroy na hitabo, kining tawhanong huna-huna gihimong negosyo sa kalibutan. Kanang gubat usa na sa dagko kay negosyo sa kalibutan. Unang di gina mahunong, it is business. Ngano gutawng maghimog mga armas ang mga datong nasod, lain-lain lag style. Ngano man, business. Kining atong sakit, usa ni sa dako kay negosyo sa kalibutan, kining sakit sa tao. Ninyo mo kung tutukan. Lagi, dako kay ning negosyo. Tanawa lang gunagod, pila na nakabuk mga hospitals, mga pharmacies, gipangtukod, dagko kay nga kompanya, multi-billionaire na sila nga mga global nga mga business. Kining kahadlok sa tao, dako sa ni ginegosyo sa ning maayo. Kining kahadlok ba mo na ang terorista, ang terror porti ginang kusuga. Kanang hadlokon ka ba? Dali mo kita mahadlok. 3 days darkness, palit ni kandila, hurot ni kandila. O di ba negosyo? Ingon dayon, ala, digay ka magtap-tap la, patay ka sa COVID, tap
Tapos alcohol, ha, hurot alcohol hurot alcohol, tanan. Lisura pangitaos alcohol. Hadlokon ta ba? Terror. Mao na. Morning niya. Gubat, terror gyapon na. Kaning atong sakit, hadlokon gyapon kag diga ni kamo inom aning tambala, digay kamo agi aning klasihas proseso, patay gyud ka. Si Kristo, iyan ning gibuntog ang tanan. Giunsan niya pagbuntog? Magantos ko ug magpakamatay kaysa ikatulo ka adlaw mubangon ra ko. Wa na. Sakit? Okay. Gubat? No need. No need. Nganong musukol pa man ko nga gusto man ko magpakamatay. Ana. Ug mauni ang basic good. Sa tinud-anay, ang tinuod gyud nga kaayo sa tao, kadang una andam mo antos. Ang tao nga maayo andam gyud mo antos. Si Saint John Mary Vianney, purting antos niya sa seminaryo hangtod pagkapari niya. Murag 40 kapin siya katuig nga pari. Grabe ang pag-antos. Pero di gyud siya mahadlok mag-antos. Unay una, antos. Lingian na imong tupad be. Ikatulong higayon. Ing nahigugma kang mo antos para nako. Ing na. Sige na. Kay usahay ra ba, di kita ka maong mo antos para sa atong isig ka tao. Kung ang Russia mo antos pa para sa kaayuhan sa Ukraine. Ang Ukraine sad mo antos para sa kaayuhan sa Russia. Linaw kaayo. Kung ang China, mainland, muantos alang sa kaayuhan sa Taiwan, ang Taiwan muantos sa kaayuhan para sa mainland China, mag-inantusay ta, malinawon kaayo. Tanawa karon, daghan sang ni antos para mupalit og slat nato. Nya kita sad antos sa tadinig ampo, tinarong para nila. Di malinawon kay ta, wa mag-away. Gahapon atong halin 494 na 122 slots gahapon o di nindot na kay na pakpakan na to ang niantos o palit og slot. Kadakong pasalamat ana kamong nag-anniversary palit mo tag sa kaslat kada usa na antos ing kapadir lisod kayo wa man gani mi hapit bugas sige suway ko no. Nahastang inyo ganing bugasan, inyong ibaligya, haron ipalit inyong slot. Hastang imong mga cellphones, ipabaligya na lang na, haron ipalit og slot. Di ba magantos ka? Sama sa byuda, kadtong giadto ni Propeta Elias, ni antos siya og hatag sa iyang katapusang kumkum sa harina. Matud pa niya, human akong pakaon nimo ani, mga matay na misgutom. Ni antos yag hatag unsa may gibaos sa Ginoo niya usa ka tuig kapin wa mahurot iyang harina ug lana. Ang kadtong bata nga dunay 5 kapan ug 2 ka isda nga miantos paghatag sa tanan ngadto ni Hesus aron ipakaon adtong 5,000 ka tawo unsa may baos niya. Nabusog pagyud siya ug naulian pagid siya 12 ka bukag. Unsa may bungas pag-antos ni Kristo sa iyang pag-antos o kamatayon sa cross, nahimo siyang Lord of Lords, King of Kings, ug nabuntog pagid niya ang kamatayon. Grabiha ano? Unsa may bungas pag-antos akong pag-antos nga wa jud ko'y isod nga kwartas akong bulsa nga akong angkonon nga ako panghatag ra gid nako tanan empty. Karon ako mao'y agianan sa mga millions nga donations para sa kaayuhan sa simbahan. Di ba? Kada kong kalipay ana, pero ako'y gisuod sa akong bulsa, mo na kamong mang-donate niya inyong iagi nako, I can assure you to the last centavo magamit gina sa simbahan. Hasta pagani akong stipend, ako pa magani i-donate sa simbahan. Dili ni pagpagarbo, pero di adinhi ang kalipay. Nya gasugod ko ani sa ako mga sharings ninyo dinhi, second year college pa ko, 1984, ako na ning gisugdan.
kargador pa ko ato, maglisod pa kog kaon, maglisod pa mi og pangitag pagkaon, luy ag asin kasagaran akong sudan, kandila mo akong suga hangtod ni graduate kog college. 1987 graduate kog college. 1984 nag-serve nako sa simbahan. Grade 12 ang akong level ato kung atong i-equate karon sa atong K-12. Grade 12 ko ato. Nanda na sa kong una-huna nga di na ko magkupot og kwarta, ang akong tanang kinitaan ako gyung ihatag para sa kaayuhan sa uban. Mao nay hangtod karon ako nagipuy-an og dili na ni matuis. Mana siya? Yang sa may resulta. Tanawa. Unsa may gihatag nako? Gubat. Gubat, sakit, mo akong gihatag, kasakit. Tingali kay mo gawas mo sang akong kayawanon, mo na masakitan sa dosahay pero dali sa kong makabawi. Dali man kayo kana bitang mag-away mo ba nag-asawa nya naas inyong hunahuna og kasing-kasing nga andam kang muantos og magpakamatay, na man gipanahon nga naitensyon, murag maglalis, mag-away, pero inighuman pila ka minutos, labing dugay pila ka oras, manglingkod ra mo nya mag-istoryahanay, human mag-uli. Mao ra sad nay mahitabo sa mga nasod. Kung ang matag nasod nga mga leaders andam mo antos og magpakamatay para sa kaayuhan sa kalibutan, naa man ginang tensyon, naa man ginang panaglalis, manglingkod rata og magsabot-sabot, gidala ang basic goodness, the law of God, the law of good, the law of love. Dinhi sa atong kasing-kasing magkahiusa ra gid ta. Apil na ning ato rong dinhig nasod. Na nagsige na ta og gubot kay ning atong salida karon. Nananaw na mo? Alam mo, ninyo. Nagkagubot ba ko? Hasta salida, lalisan. Di ba? Namoy salida nga nindot kay tanan. Di ba? Nya, murabag lalis kay tensyonado kayo bahin aning maong salida. Hasta ka na, dili ta ka maong mohigugma, di ta ka maong mudawat, di ta ka maong maminaw, mo appreciate og uban pa diha tungod kay naatay satanas. Ilhana nimo kanang mga reklamador, mga satanas na. Kana bang kusog ay mo reklamo, mga satanas. Kanang kusog ay manaway, mga satanas. Kanang kusog ay mudaot, mga satanas na. Mao na moingon si Jesus, pahawa, satanas. Kinsa may mga Ginoo, kusog mo antos, kusog mo pasaylo, kusog makighiusa, kusog nga mo sagup, mo dawat sa iyang isig katao. Og mao nay kinabuhi ni Kristo, kinabuhi sa mga santo sama ni San Juan Maria Vianney. Hasta ang musakit niya maayo, iyang gihigugma. Hasta tong magsigig panginsulto niya, iyang gihigugma. Hangtod na hinuon nga magsigi nagdaig niya ang katong gasigig panginsulto niya. Og ato nang buhaton, magantos ta, pero ingnon tas Ginoo, ikaw ang bato. Akong tukuron, akong ipiyal ang simbahan diha kanimo. Pero mo ingon ganita, alkansi ta ni, magantos ta ni, ngigagod, unfair man ni. Mo ingon ni Ginoo, pahawa satanas. Ang imong hunahuna, babag sa kaluwasan, kay hunahuna na sa tao, dili hunahuna sa Dios. Manindog na ta mga dili satanas. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, ipadangat nato karon ang atong mga panginahanglan ngadto sa Dios, puno sa pagsalig. Muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa simbahan nga ang mga grasya nga iyang nadawat gikan sa Dios, mapaambit ngadto sa uban pinaagi sa mahigugmaong pagsangyaw sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga anaa sa pangagamhanan nga ang gugma mudasig kanila sa paghatag sa ilang tinuoray nga serbisyo ngadto sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami.
Alang sa mga pamilya nga nagkatibulaag nga ang gugma sa Dios mohiusa kanila pagbalik o mapahugot sa ilang paghigugmaay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nagkabingkil nga makakat-o na sa pagpaubos, sa ingon matuman nila ang sugo ni Kristo sa paghigugmaay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdon, tsufilo kamumot, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga ang grasya sa Dios matud kanila ngadto sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Amahan, gitudluan mo kami sa paghigugmaay. Dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.